Happy Sunday, mga kaigsunan. Ang atong topic ron is about kinibitang pagpahatag na to. Ang obserbasyon dahang klase nga panghatag na pagtabang ni mo sa inyong isikaingon pa. Una, o sa manghatag ta kay naikog ta sa nangayo. Kaduha, ang hatag ta kay basin kon dili maayo ang isulti sa nangayo nga wata mo hatag. Kung sa pagklase nga pangpanghatag, apan sultihan ko kamo ginasi sa pagtulunan sa simbahan o mabasa ni mula diha sa Biblia nga ang gikalipayan sa Ginoo kanang sa English pa kanang gitawag og cheerful giver. Kana bang nihatag ka kay nalipay ka nga nakatabang ka, nihatag ka nga puno sa kalipay kay ikaw nakasabot nga ang paghatag o pagtabang sa isa ka tawo labi na niya itong angay gintabangan usa ka na kadako o maayo nga kalidad sa paghatag. Hinamdamin ni unsa may i-multiply sa panalangin sa Ginoo kung ikaw wa kay gitabang sa imong isigatawo. Kay ang panalangin sa Dios usa ka na ka multiplication. Kung nihatag kag piso, mara pa rin i-multiply sa Ginoo. Kung nihatag kag gatos, mara rin i-multiply sa Ginoo. Or so on and so forth. Sa laktod nga pagkasulti, kung nihatag man nga ni ka, tungod kay naingkog ka, tungod kay basin na niya kung sa imong paghatag or dili paghatag, bati ang ilang reaksyon, may pagdiin lang ka mahatag. Kay wa gyapon ni kapuslanan. Apan ang gusto sa Ginoo kay sa hingin ko niya, sa gingon ko, sa niagi pag akong mga pagpasabot nga ko nahimo kong lay minister sa simbahan for 9 years. Tas taasan na akong mga seminars